ang kinabuhi dinhis kalibutan controlled by God's power. Motoo mo dili? Mao na nga ang Ginoo may kinabuhi, siya ra say magbuot sa atong kinabuhi. Niya pwede niya nga ang usa ka tawo dili niya ipapatay hangtod matapos ang kalibutan. Pwede na niya buhaton kay siya may tag-iyas kinabuhi. Pwede sa niya ipapatay o sayo iyang itugot ba, pero pwede ra gina niya panalipdan ang kinabuhi sa usa ka tawo nga di gyud mamatay bisan pag unsay mga disgrasya, bisag unsa pay mga kalamidad, bisag unsa pay mga sakit nga mudangat anang tawhana, bisag labaw pa nas COVID kaisog, pwede ra gid na niya nga dili ipapatay kay siya man ang tag-iyas kinabuhi. Kung kamo mao'y papilion sa Ginoo, mamatay mo o magpabiling buhi? Kinsay mo ingon, ako pader gusto ko, kung papilion kita ba, gusto kong magpabiling buhi. Tasa kamot nayusa. Sige, ingna gusto ko pader nga mamatay na ko karon. Tasa kamot kinsa man. Na ay mga upat ka buok ka ni isa hadlok gay mo mapasok, kainit mo ana manggani unsa nagagmamatay at tingali, pero nagkinahanglan na og grabe nga pagbag-o sa hunahuna aron ta malipay nga mamatay. Kay kung dili ta magbag-oan itong hunahuna, hadlok kitang mamatay automatic gina. Di ka nang niisas kamot, kakita, kabantay man mo no, inyo man tong tupad, karong taod-taod, tamparusa ba? Di gani masuko, pasabot, anda mamatay. Pero masuko gani, na buango na, na'y klaro, karon ingnon na, hadlok magani, suko magani tamparuson, sa nakagpatyon, mau na nga ay nala mo diag andak-andak nya karon unsa may maayong pilion. Ang Ginoo dili siya mo gusto nga mo pili tag dugay batang mamatay, sayo batang mamatay, dili na nato maoy choice nga ihatag sa Ginoo. Ang choice nga ihatag sa Ginoo nato, mosunod batas iyang sugo o dili. Kana magunsa magdugay kay ka magpuyo sa kalibutan, pero pulos iyawa ang imong or yawanon ang imong gisunod nga binuhatan. Wa nay kapuslanan. Mas maayo pa lang sad noon ug magpuyo lang kag 12 ka tuig unya mamatay na ka. Pero ang imong kinabuhi sama sa nila ni Saint Agnes, nila ni Santa Filomena, nilang Pedro Calungsod nga mga batanon kayo, mga teenagers, pero porting ninduta gibuhat sa kalibutan, gasigig sunod sa sugo sa Ginoo. Magunsa man og maabot ta kag 80, pero yawanon kay ka, daw kay kag yuta, sige ka anang buruka, sige kag paningil anang utang. Wa jud ka mosunod sa gisulti na sa Ginoo nga panghatag og yuta, ayaw na nagbawia ang gikawat nga mga butang, higugmaan ang imong kaaway. May panog mamatay na lang sa ka. Sige, lingi ay mong tupad. Pangutan aing na sige kag tuman sa sugo sa Ginoo o sige supak. Ikaw na ba? Di man gadi mulingi, simple na kayo na paglingi lang, di man gadi mulingi samot nas pagtuman. Congratulations sa mga nilingi. Bitaw na nga malipay ta nga inig-ingaw na to, palit mong slot. Sus na agi murag na nga buang, palit dayog slot. Kanabang murag ganap tayong paragodan ng computer, nabuang sa computer, inig-abot yun nga nanay signal, hala, wa gani signal, ito, may signal. Ito bang pagkuhan ba, pag bagyo na to, no? Kato, Odette, guol kayo daghang kinagaguol to, kaya wa na signal, niya, wa kurinti,
pundok ko to din pag ingon na generator sa simbahan sus pila to din ka hundreds mga tao kada adlaw ana di ay managlingkod wala bayad sa kuryente. Sige lang yung pahimos kay sus lipay jud kayo. Na mabuang nata unta sa pagsunod sa Ginoo. Mo na ningon si Jesus ni San Pedro, ayaw pagsigig himantay ang imong isig ka sumusunod. Ang bantay, unsay akong gisugo nimo. Unsa may labot nimo siyang kinabuhi kung ako nang buhion og dugay. Ang importante, pagtuman sa sugo nga akong gihatag nimo. Mo na ako ang gihatag sa Ginoo nako, pamaligya mag-slots. Nya kining atong kumbinto moabot pa man ikunog mga Pebrero next year o na pa ni mahuman nya dako pa man kita dinhi og kubrahonon nga slot pila pa ni atong halin sa SBF dag kanimang SBF dag dato nga slot mao man ni atong igasto anang kumbinto tag 500 per slot ni nga atong halin as of yesterday 20,895 ka slots pakpak niya 55,105 pa ang kuan ganing igbabaligya wa pa man gani katunga atong halin wa pa sila matunga ba kay 76,000 man mag-uol di ko kung mamatay ko karong gabi biyahir ba kurong taod-taod layo-layo ra ba to mabangga na ang mong sakyanan di unyang hapon wa na idungog na ko mo na gihaya na niya ang saon naman laning 55,105 nga slots nanaraba na gasugod na raba na kumbinto kamong naminaw kamoy hurot og palitan hot dagin ninyong palit aron malangit mo kay ako nagtuman raman ko kada adlaw nga ibaligya nako ning slot niya kada sad semana mo palit sad ko akong kaugalingong income sad ko income aning akong dupa-dupa stipend so ako sa nang ipalit anya mag-uol di ko kaabot sunod buwan dili nagtuman man ko karon kamo diha naminaw nagtuman ba mo nga mo palit yung mong slot depende na ninyo nya sa ato sang Mother Mary's Protective Power MMPP para ra ba ni ugma kay ang atong culmination ugma man nato buhaton sa Flores de Mayo nya nasa tay Santa Cruzan pero ang atong Santa Cruzan dili lakaw atong i-motorcade ang mga sagala ba atong i-motorcade og si Reyna Elena adto sa atong teritoryo mo nang ugma magampo ta nga dili unta muuwan nara ba dag-ong naman kinignaw sagdi lang mao lagi na ang Ginoo may nagbuot sa tanan ang mahal nga birhen suod na kisa sa Ginoo unsay ilang ihatag mo atong dawaton di na lang ta magsigig reklamo pero ato yung paningkamutan mo na ang atong slots nga gibaligya para sa atong mga galastuhan ani 10,000 ka slots nga MMPP tag 100 pesos per slot ang atong halin as of yesterday 9,319 ka slots na atong halin pagpahag lampos kita anis halin da 681 na lang ka slots ang nahibilin basig di na mo kapalit ani ugma na ba ni kutob nawa na gid niya mo'y Mother Mary's Protective Power niya salamat sa namalit kay murag paduong man pagkahalin og hurot ang atong MMPP mao ni ang importante mga igsoon kamong mga ginikanan ayaw mo pagsigig pangandoy nga buhi mo kanunay kay para sa kaugmaon sa inyong mga anak ambisyoso ambisyosa ra kay mo anak pangandoy noon mo nga kada adlaw matuman ninyo ang inyong katungdanan isip mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak unsa may inyong katungdanan sa pagkasal o sa pagbunyag sa inyong anak gibalik-balik na pagsukna tumanon ninyo ang katungdanan sa pag-agak sa inyong mga anak nga mahimong mga maayong Kristiyanos nga kamaong mo ampo kamaong mo alagad
o kamaong muantos para sa kaayuhan sa uban. Dili kay sige lang paiskwela, siging paiskwela, hatod kuha pagyod, unya tinagaan pasta ng mga gadgets, kay di jud ko gusto nga magantos ang akong anak. Wa na lay ampo-ampo, kay otro sa mong wa nay ampo-ampo, di na gani karosaryo, isip pamilya, sige na lang yung anang negosyo, kwarta-kwarta, sugo bagunas Ginoong pangwarta mo maayo. Wa oy, agaka ang inyong anak subay sa nindot tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Ang mamatay mo anytime ay kabalaka, basta gibinlan ninyo inyong anak sa kinabuhing Diyos nun, mabuhi ra na, mulambo ra na, mahimo ra gid ng maayong Kristiyano, maayong lumulupyo sa atong kalibutan. Pero binla na ninyog cellphone, binla na ninyog kwarta, binla na ninyog yuta, binla na ninyog mga daghang balay, manag-away ra na, managkinihaay ra na, ang uban gani nagpinatyanay tungod ana. Lingi ay mong tupad. Yung nanaa kay anak, unsay imong gihatag, Ginoo o cellphone? Ana, unsay gusto nimong ibilin? Diyos nung kinabuhi o kwarta? Oy, daghan kay karon para sa kaugmaon sa kong anak, para sa kaugmaon sa kong anak. O tanawa na nagkinihaay na nakaron, wa ka mangutkot ron sa dito ang nagbili na ng mga yuta, nagilalisan na hastas mga apo, wa pa maghuman ang kaso hangtod karon. Ang mga katigulangan nga tuas langit nga mo'y nagantos ana, nangutkot mga animal, anak. Mga managsuon, galalis lang yun ang muhon sa pagbuwag anang yuta nila nga sinunod silang ginikanan. Halalalis anang muhon nga duha ra gid taon ka dupa ang diferensya. Way batasan. Nga naman, gibinlan manggog kalibutanong bahandi. Ang gustos Ginoo tumana ang akong sugo. Kamong mga asawa, pwede mo mamatay karon dayon. Basta nagtuman mo sa inyong katungdanan ngadto sa inyong bana. Unsa may katungdanan sa asawa nga mosunod kanunay sa desisyon sa bana, dili magdiktar sa bana, dili magsigig yaw-yaw sa bana, dili magsigig pangaway sa bana. Labaw tanan dili mobuwag sa bana bisan pagkulatahon hangtod mamatay. Noon ay gisulti ni Jesus ni San Pedro, mudupa ka, ilansang ka sa cross. Buntong nakaingon si San Pedro, unya ka nang usaon, saon man na. Si San Pablo sa unang pagbasa, dito siya sa Roma, gipriso, house arrest, nagpaabot kanus Asia Patyon. After 2 years, gipunggutan siya sa liog, pero matod pa sa unang pagbasa, maisugon siyang nagsangyaw ug nabuhat niya sa tumang kasayon. Way kulba. Ikaw prisohon ka niya, inigabot na 2 katugputlan kas liog, di ka kakulbot. Uy, Ginoo intaw na. Ayaw, kulba dia. Basta nagtuman lang yun ka sa sugos, Ginoo mo na importante. Long life is good, but it is not preferable. To do the commandments of Jesus is better than to have long life. Muna ay long-lasting effect anang imong pagtuman. Kamong mga bana, pwede rasan mong mamatay karon makras ng inyong motor, mabangga ng inyong gisakyan. Pwede ra. Basta nagtuman lang yun mo sa inyong katungdanan matag adlaw ngadto sa inyong asawa ug unsa may katungdanan sa bana nga kanunay maghatag, magbuhat alang sa kaayuhan sa ilang asawa nga sama ni Kristo. Iyag yung paningkamutan ang iyang asawa, di yun mayawaan. Nganong sige man kag hapyod anang manok, di ka na makapayawa sa imong imong asawa. Sige man kag inom anang kulapo, kanang red horse, di ka na makapayawa sa imong asawa. Sige man kang hapyod anang GRO, kumot-kumot anang paa nga hugot pa kaayo. Di ka na makapayawa sa imong 60 ng edad nga asawa, nga kuyos na kayo. Adto ka mo pili atong hugot pa, di ka na makapayawa og nagbuhat ka sa paglikay ana. Congratulations,
pwede ka mamatay anytime. O sa tinud-anay gyud mga igsoon, ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, excited gyud mamatay. No? Automatic na di gyud mahadlok mamatay. Mo smile pa na kung doon na schedule sa iyang kamatayon. Si Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo sa Pilipinas, nag-smile sa dihang niingon siya sa panahon sa torture. Niingon siya, kung tagaan ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, malipayo na kung ihalad kaniya sa samang paagi. Pasabot, bisan pag inyo kong torturon 1,000 times, I am happy. Di ba? Ay katapusang lingi sa imong tupad. Yung na malipayo na kang mamatay. Maingon gani, of course, congratulations. Pero maingon gani, ikaw po simba ko uri, ikaw po tayo mauna diha. Kana may pagkayawanon pa na siya, no? Labing siguro, wapagi na mo palit og slot. Manindog na tayo.